Kung dili ko katulog, dili sab ka. Sa unang bahin sa tuig 2000, tulo mi ka mga 18 anyos ug nipalit mi og pinakabarato nga travel package gikan sa probinsya diin mi nagpuyo aron mo bisita sa Metro Manila. Gihimo namo to pinaagi sa usa ka travel agency ug niadtong panahona wala pay paagi nga masusi daan ang hotel. Anyway, gipalit namo ang biyahe pinaagi nila na ay laing 15 ka tawo sa samang tour. Ang hotel, ingnon na lang nato nga mas maayo pa kaysa mag-camping. Gisuroy namo ang syudad sa adlaw ug sa gabii. Madumi og nightclub. Sa Makati, walay magsugod sa dili pa ang tungang gabii. Maong natulog sa mikadiyot, nakikita sa grupo sa pultahan sa hotel og nibiya paingon sa nightclub. Pero kinahanglan mi magbuwag og taxi. Ang among driver ni desisyon nga motuyok pa sa tibuok kalibutan sa wala pa miihatod sa nightclub. Nindot nga lugar ug wala namo dal-a ang among mga ticket naa sa guide ug wala siya naghulat sa among taxi. Maong nagpabilin mi sa gawas, nagpakiluoy sa mga gwardiya ngan paingon nga pangitaon ang tawo og dad-on sa pultahan. Walay nilihok. Gipangutana pa namo ang mga tawo sa linya, walay nilingi namo. Og niingon ko, balik na lang ta sa lungsod og maglingaw-lingaw sa laing dapit. Og mao to ang among gihimo, pero perti na akong laguta. Nibalik ko sa hotel og wala ko katulog. Maong unsay akong gihimo? Gitawagan nako ang guide sa alas 3:30 sa kaadlawon. Nitubag siya, gihang up nako. Usab nitawag ko o gihang up. Kadaghan nako to gihimo hangtod nga gikuha niya ang telepono sa hook. Og tungod ana, wala ko'y choice. Nakapajamas pa, gipislit nako iyang doorbell hangtod sa mubangon siya. Pagbangon niya og nidagan ko aron motago sa hagdanan. Nimata siya. Kinsa na diha? Gipaabot nako og kadiyot. Sakto lang nga nakahigda na sab siya pag-ayo o gipislit na sab nako ang doorbell. 18 anyos ra ko ug siya hapit na mag-50. Kinsa man joy mo daog sa dili makatulog nga away. Pagka alas 9 sa buntag, kinahanglan mi magkita sa labi ug mura na siya og natigulang og napulo ka tuig. Ug lagot jud gihapon ko. Kay gipangutanan nako siya, unsay nahitabo? O gisawayan ko niya og ilad. Taas siya, gamay ra ko. Maong sa tunga sa labi, nikatkat ko og lingkuranan og nakiglalis niya, samtang nagtudlo ang akong tudlo sa iyang nawong. Ang mga trabahante sa hotel, nalisang ang akong mga higala, dagko og mga mata. Ug unya nangutan ako. Pagkahuman, lami ba imong katulog gabi? Dungan sa usa ka ngisi. Niadto siya aron itulod ko gikan sa lingkuranan. Gigunitan siya sa usa ka babaye nga nanglimpyo. Nidagan ko ug mas daghang tawo ang niduol aron pugngan siya samtang sige ko og sinyas nga nagdial sa phone og naghang up og nagpislit sa doorbell uban ang akong pinaka-cynical nga pahiyom. Naanay mga 5 ka tawo ang nanggunit niya. Og gipalaya siya sa hotel sa akong nasayran sa ulahi. Ang ubang mga tawo sa among grupo nikuha sa among mga plane ticket gikan niya ug wala na nako siya nakita pa pag-usab. Unsay feeling nga nautukan sa usa ka 18 anyos?